Ay mga kadars! May adlaw sa inyong tanan. May adlaw. Naday may direro ng sideline kay kabalo na mo, anak kami pobre. Sa dinig, septic tank. Pakyaw na mo ni. Oh, kay kabalo na mo na. Pobre di kay med eh. Ba, ko na pud karon. Kanang lisod na po kayo mangitag trabaho kay pandemic na ba. Na lang mangita may gamay-gamay yung pakyaw. May na lang na eh. May nalang kakwarta gamay good. Oh. Dire mga kadarbs. Dire. Dire may magkalot mga darbs. Lisod ni pero Kaya nun, makakwarta lang. kani mo na dire yung kaluton. Bali ang katas ano ni size. Yan ang kalat doon, 4. Yan ang kalalumon, 5. May mga kadarbs din. Yan na lang ning kwartahan. Oh! Nihinay lang good. Ano amang? Mga darbs, kauban na mo si Amang guys, si Amang. A few moments later. Pelaga. Oo, maglayat man. Okay na. Ngarati oh. Ngarati. Kamusta ka na? Kamusta na siya? Ngarati na. Ngatakan sa Balita ko masaya na kayong dalawa. Huwag na kalawa. Oh, kalawa na tayo. Ano naman yung Chris Red? Dating binitawan ka sa mali namin panahon. Kasalanan ko, sumuko, hindi mo nalaman. Mas mahirap makita sa iyo na sa akin na wala nang laman. Nakipakiusap mo na lang. Kung masama sa akin, nakita mong lalo siya kahalaga. Bukong ang mga ngayon. Hindi, gusto ko kang kalawa. Sini. Sana. Sana. Ba't sa to itawagan? Sa okay kayo ito na bro. Sinawag eh. A few moments later. Darbs. Kadarbs. Ay. Malit na may sudan gikan. Ay, saan ba sudan ha? Manok ni Darb. Ingon to si amang manok Darb. Kani mong gibit-bit. Kok. Ako, kana eh. Manok, dinekok, pagpahilis. Ana-ana ba? Prang to si amang Prang Darb. to si Ingon na to. amang. Manok, lechon manok kung Gali. palit. Ikaw lang tinyas. Gidi ko belum Lagi, sinyas. kaya din. Na, mga na diri Darbs. Dire day may sa kwanron banale prok nang ka. Mga mga biyo sa magdalaga na ibon kayo. Ibon nila lagi halik. Ibunan. Ibunan. Ibunan dali mga kadals. Hapon mag. Hapon magpuyi. Dali na. Magpuyi. Ilan ang mga kadals. Mga kadals. Ikaw dahil na may tulong dito sa mga tabanan. Kadals. Nagdali. Ito may mabulang mga kadals. Wala ni. Amang init yung kadals. Ito ay sakit sa kon. Kasandburn. Na. Ayan yung mga guys. Ay sa ganyan eh. Lalo yung mga motor. Anak. Lawan. Lawan ko mag-light. Amang Darbo, natulog Darb. Mga untag ato Darb. May pa Darb din. Nya to pagkaon si Amang kung sigdaan ako na si Amang, sigdaan na si Amang dia. Kaon na to Darb. Kaon. Kaya nga Amang dia. Ay, may pag-ana Darb. May pagbinuangan to si Amang Darb. Ano, kani yung mga nani ba? Nani, simo-simo na to. Na ba, moram na si Amang. Si Amang nga. Kita ni Kuandri. Ra. Tingin si Amang ron. Wala manok. Wala. Wala manok. Wala. Reset. Hindi, mangan na tayo, mangan.
Ang amang dad, nawa dad. Kapoy kigay, nya una-una. Kami pagisugo, ikaw ba'y mag-una-una kaon? Lami aja ni mo. Doklor na eh. Mang dad. Manok, mabula, manok. Gisunod sa dilata. Manok ba? Sakit yan tiyan ba? Sakit yan tiyan. Basta mukha ginana. Grabe, ring amanga yun eh. Pilihan kay sudan Oh. mga kadag. Yeah, mga guys, mga ano ta, mga on. Ah, si Amang dia, mga on. Sige. Nga na me, pangawan pun mo dia. Mga kadarbs, ngaon sa amin, mao ni among sudan karon manok. Oh, manok lagi daw na, manok. Sun manok. Oh, manok. Din si Amang pud gipukaw na mo na suko. Napod may red horse daw. Red horse, Red horse. Si Amang gipukaw na mo suko pa lami kidili binlan og sudan ba. Amang nga lagi ni. Eh, yan na. Si ba po nimo eh. Kadarbs, sinsya kayo wala na kuha sa video ang sugod. Lagi kay sama na to na lugos mo may kuan sa bato mong good. Wala dahil na nakalot mo 2 ka oras. Wala ka ni ka oras. Wala ka ni mo. Sakay na. Tama ka dad. Ano mo ayuta dad? Pakuha mo dedikan. Ang bato dagko kayo bato. Ano ba ang bato na dai? Mga bato mga dad. Ano mo gitarang duta. Wala ka ni. Para mo dai. Awas amang yo. Awas amang ito. Pasang surat ka doon sa TikTok. Bati ito TikTok. Sige, anong sisaya ba? Sabay pa tayo hugot-hugot. Ana lagi daw, ana. Sana. Makasuli na ang mga ana lagi daw. Para, ana lagi daw. Sayang kita na na. Oh, pero wala na kusog mga kadards. Ayo, may siya mo sayaw day. A few moments later. Wala na po, wala na man ang trabaho. Bad trip.
bato. Mga kadal, sila na. Baka nga may trabaho ng mga Kung kadal, sila na haligo, haligo na, sila na. Kadal, Ano ka, Darbs? tara, sugod ako ng balik, yung undang ng ulan. Darbs! Karon kay muli na may. Eh, nasob na naman yung dakong yung bato. Dako, yung bato. Oh, awa, oh. Oh, mauyog na, mauyog na. Oh. Oh. Si Amang, wait ka ba ha? Wa gyud ning kapon lamang. Aba si Amang, kaya nagyaw-yaw rin. Gira jaw-jaw pangasaba. Mangay na. Pinagmandar ba? Muli na may. Ano na may mga ka-Darbs? Sige, bye-bye. Makita ran niyo ugma ang continuous ng trabaho mo Oh, kadal. makita rin mo kung unsa na yung resulta ni. Shout out kung inyong ay balik. Shout out ka kay Ninyo Shout out Lamar. kung ninyo lamar. Iki Inyong. ikaw Jing. Say to shout out mo Jing. Shout out ko sa akong uyab dira dahil na si Shakilin Lamoste, akong mama, akong papa sa kwan sa mga gasuporta sa mga video, kante pod. Salamat eh. Shout out ko kay Giselme Catalino. Then si Janet Padayogdog, Regine Ferrer og si Brent Cabailes. Og shout out kay shout out sa tagiya sa tindahan nga si Auntie Eileen Batulan. Salamat. Salamat guys.